kadaghan ang gipalit sa customer o swerte rong adlaw kay daghan customer. Daghan customer rong adlaw o sus. Customer rong adlaw. Maayo rong adlaw kay daghan customer. Taghan kayo, busy kaayo. Busy kaayo sila sa ilahang baligya. Shout out diha ni Estrella Garrido diha sa Brisbane, Australia. Tanawa ang imuhang tindahan sa una. Busy kaayo.